Lain, pulo ko katuig sa Japan, wa gyud ninyo dai ni puy ini, tanawa ni nga daot na ni. Kaya ayaw mo ba? Nagdahon pa ko. Dudong! Jimmy! Man, Ingon ba ko sa inyo ha, nga puy ining balay, pulo ko katuig sa Japan, wa gyud ninyo dai ni puy ini, tanawa ni nga daot na ni. sabi daw ka ka. Ipoy ang mga ako na eh. Oh. Uy, nasangit ra gamay oh. Oh? Oh. Inig, anao, wa. Ignan mong mintinan niyo, napay palibot to. Wa gyud limpisa. Ah, usa ka man Wa man ka kabalo nga 1.5 ning balayan eh. Ah, wala ko kabalo, karon ko kabalo nga isultihan ko nimo. Nasyaro naman pupat mo kabog dire sa inyong igsuon na kumpleto man kung padalag supply ninyo. Syaro naman di mo kamintin ani. Unsa man gipuy-an ni kanding? Wala ni boy ka Kanding, dire. kanding nagpuyo dire kanang puros man itaig kanding ning balayan eh. Ay, ambot lang ko kabalo kay minti no to sa namo koy lakaw por minti. Asa man sila harid si Poy Poy di ay? Ay, ambot lang, nabot to yung business gadto guro nag meeting to. Sige ra man pug kaligo kog sapa ng mga bataan niya. Few moments later. Tuo man kog gi kuan ni wa man di ay. Gati man man mo. Kuya. Kuya. Oh. Kisa man ni si Poy Poy ni si Hari? Ay, kadugay-dugay ni mo kakailan ni mga anak ni mo dagko na kayo. Gagkuan na ninyo Poy oy. Uy, kadako na nimo Poy Poy gimingaw ko nimo. Nalubong na ako, kuya. Pagikan nako 6 ani kuan pa ka unong pa ka bulan. Ikaw Hari, uy kadako na nimo nang gusto mo. Pero wa kay ni tarungan ning balay diri. Uy, imbis excited kay ko nga muuli na unta diri kay abi na ako. Unsa naming balay na to nagbangag-bangag na oh. Tungod sa kadaan na mo ng gamok na kayo. Sa lagi, mura man nigi rak-rakan og maayog kuan oh. Wala mo ngayon pangitao. Marag di mo ko anak ka ni. Asa man si kuan? Si King King. Ay, ambot ato eh. Tago-tago ra to. Sila to isdap ni naminaw na to dire. Ay problema na kay di man pud to. Inadapt ra man pud ko to, di man to tinuod na kong anak. Kamo ang tinuod na kong anak. Unya mga pasulubong na mo. Pagpasalubong ani nga Cellphone ako. lockdown. Sit. Na, di ko anak ani ba? Basta nadunggan ako pa nga dili ko nimo anak. So kadunggan nimo ato ba naghiskot ko ba nga kamong mga anak nako na ako'y plano mga untaron sa Jimon. Wala ka tara, tira din na diha Jimmy. Tara mga unta.